Bishi, bari. Ay joke wala kita no TikTok sure ko kung kita ni. Kaya ba mo sa Bishi sa loyal. Loyal. Oh. Saan? Ikaw Bishi. Ano sa man? Wala ka malo? Wala. Kuan. Abogado. Simulator. Ay, dili na ito joke rin siya. Lain lagi. Maglain ng pamilya mo ba? Lain ng pamilya mo. Kitang ipon. Ha? Kitang ipon. Ano nga nga rin? Ano? Sakit mong ipon? Yay. Daot nung nakulat. Masakit ug yung ipon. Huwag ka. Naka-extra na rin. Ano ba? Sakit ba yung ngipon? Sure. Yay, ganun mo nasugod. Tukar. Ha? Pag ganina, pag Ano, Bi? pamahaw. Lungag nga. Ayaw ni tukar gina eh. Kusugo. Music. Ay, wala. Titig siya mga tao. Sige. Lain din pamilya. Sakit daw ang ngipon ni Bishi eh. Ha? Yan to daw na to junk shop. Pabulkit. Ipabulkit ni. Yan daw na to kuan. Yan daw na to kanang kuan. Ipabulkit ang ngipon. Kaper. Yun ang daypet. Yun ang mga. Pagkaano ganina. Ha? Basta taga-kaano, basta matandog yung sakit. Duger na. Ayun na lang ipatandog pagkaon na eh. Hindi na nagumpa. Dala mo. Dala din mo ka magagatan. Yay. Duger na. Duhay. Sa man yung gusto? Ako Ay, ganahan siya cold may drinks. ba? iPhone 12. Ay, 5K ko 5K. iPhone 12 no? Paibot na lang ni. Ha? Paibot. Paibot? Ay, paibot na natanan. Pwede na sa banakit na uban. Nato'y tool sa sakinan ni Kuya ba? Ha? Pidir ako. May flyers doon. Nakajakit niya nga puti. Ay, Kaya lang, busy joke man. Sorry, sakit kayo. Sakit daw. So, ato lang ni paibot. Ang mga to tagbang na. Tagbang na, tagiri. Ito tagbang smile. Tagbang ta. Ato ta ni Dokir. Para ini guman ni Nud. Pingpong mo daw ni Dokir. Ha? Tak. Tara. Sure ka mo? Basi, wala lagi ni hubag. Ay, gilak busy okay na. Pero sakit. Sakit lang. Hindi nila ibton nga sakit pa. Ha? Di ba si mawa na abot dito eh. Wala. Magic. Wala na sakit niya kay. Nabil na ko. Basta importante. Ano nga? Para mabalan nga ako sa mawa ang sakit ano ni mo. Di mo na pwede. Para mabalan ni mo kung sakit pa ba niyo niya ano ni mo pulso. Awan na niya. Thank you later. Huwag mo pitik. Di basta mawa di ang kuan nga basta kay kuan basta kay wala nag kuan naghubag. Basta wala nang hubag. Wa man hubag. Iba ka? Mawa man yan niya, kabawa mo ko. Wani ka. Kani schedule garo. Wani. Kaya naman siya kayo na nga kuya, sakit akong ngipon kahapon ba yun? 6 meter. Sakit akong ngipon kahapon. Tata, trip, ibot ta. Let's go. Tara, kahapon naman agad. Hello, sa may ato. Sige, sakit na yung ngipon mismo. Sakit, mawala. Bro, daot kapit. Oo, daot. Daot na yun. Ako lang, ipaibot miss. Pwede ra. Kung sa imuha, discount ng tika sa times 2. Ano din din? Lang discount na may Special yan. Bisi. Ana si Miss na daw kuan promo karon. Itong tanan tapos kanay puli. Kanay okay kayo, okay. Okay ba kayo? Kung ganun kag mas bigger teeth, natay mas bigger teeth dere. A few moments later. Ano? Sakit? Dili maman kay na pa yung siya. Ay pa siya. Pero sakit pag Ay, ito yung ganyan may ice cream. ice cream. Para dili mo ubag ba? Okay. Mubag mo na sa kuwan. Ice cream. Asam to mag ice cream. Ako niya na rin ulit. Gila ikaw ba may 5K? 5K. Ganun pa para sa yung 5K. Kaya giftan mo ang gipon. Yan na din. Sa 5K ngipon di siya. Ha? Abang 12 sad. Di ba alam ni may butan. Nagpahit mo ka ice cream. Apilan pati mo si Bishi yung si Buddy. Nice idea, Bishi. Nice idea. Sakit po daw akong ngipon, Bishi. Sakit mo ang gipon. Sakit akong ngipon. Naka-ice cream mo niya. Tambal ice cream. Pinangga na nato kay. Kamangunan na. Ha? Ice cream ha. Ice cream. 5K. Cellphone. Unsa pa man? Sinlat.
Kana sa lang. Kana sa Amin na ba yung birthday? September 6. Iyay. Baka naman. September 6 ang birthday guys. Cut!